Um, Isarado guro nato ang pulta ay kana nga gate kay ang mga bata adto sa sakyanan magpundo niya magtukmuranay na sila. Ang ginikanan ay mag-away. Kay moingon imong anak. Ang kaaway manghilabot mga igsuon mo na nga kita mga ginikanan no sa atong pagikan sa atong panimalay. Ato na daang tudluan atong mga anak nga mahimo silang responsible pod. Sagbata na sila, maminaw na sila. Ngayon, abot na ito diri sa church, ato na silang itapad. Kaya maginukdanan na dito, mahurot na ilang ilong, anang simento, nas gawas, mga dagma. Kurat kayo, no? So, bantay lang po, kaya basig na ay laing ni abot ba? Nya mo ingog, di na day pasudlog maulahi. Napa mo? Dili ta maglangay mga igsuon, ato ta sa labang panganduya ang presensya sa Dios. Part 2 na ni kay ningon ko atong Sunday nga kanima oy magtiwas pa na day part 2 kay taas kay ito nga message no. So karon ang part 2 ni ini. So basahan una nato ang commission naa sa Matthew chapter 28 verses 16 to 20. Matthew chapter 28 verses 16 to 20. Sige, mo balik una ta sa pagbarog. Matthew chapter 28 verses 16 to 20. Ang napulog usa katinunan. Miadto sa Galilea didto sa bungtod sa nga gipadtuan kanila ni Jesus. Og sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya apan ang pipila kanila nagduha-duha. Miduol si Jesus og miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Verse 19, tungod niini, sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Og tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Og hinumdumi ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Magpray ta. Salamat Lord nga wala maputol ang imuhang pagtudlo. Wala mahunong ang imuhang gusto na kami magkat-on og Dios. Niningtak na sa kagabhion Ginoo ko nagaampo nga ang mga kasing-kasing sa imong katawhan nga niya mahimo karon nga madinawaton sa imong mga pulong. Padayon ang among mga hunahuna nga makasabot og magapangandoy kanimo sa mga butang nga langitnon, sa mga saad diha sa imong mga pulong. Salamat kay Lord nga walay magpabilin kanamong maoras gihapon or tawhanon kaming tanan. Mangandoy Ginoong mahimong mga matuod nga mga sumusunod kanimo og mga espirituhanon o Dios. Salamat kayo sa mensahe nga imong gaandam karong gabi huna og walay lain nga among pasanginlan sa tanang panalangin nga naabot kanamo sa proteksyon sa mga kadaugan kining tanan. Ikaw mo ay naghatag niini. Busa salamat o Dios sa imong pag-uban kanamo bisan sa mga pulong karon nga among madawat. Salamat Amahan. Pinaagi sa pangalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Kitang tanan mayon. Amen. Amen. Sige manglingkod ta mga igsuon. Praise God. Mayong gabi So, ang atong Ginoong Jesus, before siya mibiya, doon na siya saad mga igsuon. Gihatagan niya og sugo ang iyahang mga tinunan, 11 man lang ni, kay si Judas mibiya sa hingpit. Gihatagan niya og sugo, og dili lamang kay buluhaton or sugo ang iyang gihatag, naghatag pod siya og saad. Amen ba? Luya kayo, kapoy kayong kinabuhi sa tao, basta wala gyud kay gigunitan nga saad sa Ginoo. Ug ang iyang saad, makita diha sa 22, kanang atong gibasa. 28 verse 20. Nang 22 man to no? 28 verse 20. Nasa giingon diha nga siguradong imong kalimtan. Munang niingon siya og hinumdumi
Nganong ingnon ka sa Ginoong hinumdumi kay imo magong kalimtan. Kanang nas imong tapad pangutan ay nang batanon pa kayo ka. Sige. Nabatanon pa kayo ka. Pero wa ka gadalag Biblia. Kapoy, di na mabasa ang Biblia. Hanap na panglantaw no, hanap na. So batanon pa kayo og dalag Biblia. Di gyud nimo ma-master imong Bible. No? Sayang nga po na nga Bible mga igsoon og di ay ninyo gamiton. Gamitan ninyo. Ningon siya og hinumdumi ako mag-uban kaninyo kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Munigi sulti sa atong Ginoo ako mag-uban hangtod sa katapusan. Karon sa niagi gahisgot labihang daghanang pangandoy sa tawo. Unya ang atong tema nag-ingon nga mas labang panganduya ang presensya sa Ginoo. Because kung kuan lang ta kanang sa tawag ana madasigon lang kang magbasa sa imong Biblia, makit-an nimo nga kining mga tawong magbutbuot sa iyang kaugalingon. Kining mga tawo nga nagsalig sa iyang kaugalingon ug wala nagsalig sa Dios nga maoy maghatag kaniya kadaugan may mag-uban kaniya, silang tanan nga pakyas. Muna nga sa ato nga part 2 nga pagtuon giingon gihapon diha nga labaw nga panganduya ang presensya sa Ginoo. So, ang atong Ginoo every time nga naa siya isugo nimo, dili ka magbuhat nga ikaw ra tungod kay ubanan man kaniya. Murabag nang inahanglan na siya glawas. Actually ang Ginoo mo'y mamuhat. Yang inahanglan siya glawas, ikaw suguon kas Ginoo, pero siya ay maghatag nimo kusog, maghatag nimo kaalam. No? Ako, sa pagbasa nimo sa Book of Exodus, na instruction dito unsaon paghimo ang tabernacle o ang tanan nga naa sa sulod sa tabernacle. Ningon dito nga ang Dios mao'y nagsangkap kanila sa kaalam sa pagbuhat o gihimo silang mga master or kanang banggiitang mga magbubuhat. Sana si Basalel, nga grabe gyud siyang mubuhat og mga tanan nga mga design sulod sa templo or sulod sa tabernacle, ang Dios may naghatag ana. In other words, pag si Lord na ipabuhat sa imuha, dili ka ikaw magbuhat-buhat rag imo, kundi si Lord nag-uban nimo. Gani siya naghatag kaalam, parehan ni Noah. Noah, pagbuhat og arka. Pero wala niya pasagdais Noah nga manguhag kawayan, magtukod og arka. Mao na ning gidakuna. Ang Ginoo mo naghatag og detalyado kaayo nga sugo nga kini nga kahoy sa guper mao gamita papilitini og spalto ing ani ang gitason gilapdon gihabugon ing ani ang gilapdon sa atop ang Ginoo mo naghatag. So kung imo nang gibuhat it means nga nag-uban si Lord nimo kay kung magbuhat-buhat kag imuha di naman na iyan ni Lord so ikaw na lang gabuhat lang kag imo. Same sa pagpadala niya sa mga disipulo naa sa iya nga kaning gitawag og Great Commission, ningon siya nga panglakaw kamo, iwali ang mayong balita, himua silang akong tinun-an. Munang sa atong pagpanglakaw, gitudluan na to ang mga tao, di magpasakop na to. Magpasakop sa Ginoo. Unya, ningon siya, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. So sa diha nga, natudluan na sila, na disciple sila, bautismoan na din sila. And then ningon siya sa katapusan, timan ikini, hinumdumi kini, mag-uban ako kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Pagka nindutan na nga saad. Now, baliko na to, si Moses, dili siya mulakaw. Giingnan na siya sa Ginoo, Moses, magpadala kong anghel, mag-una nimo, o magdala kaninyo ngadto sa yuta nga akong padtuan ninyo. But, si Moses wala ni salig sa anghel. Ningon siyang, Lord, kung di ka mauban nako, ayaw na lang migpalakta, ani rami. In other words, nahibalo si Moses nga, lisod gyud kayo ang gimbuhaton. Lisod kayo ang paglid sa katawhan. O dili lang sa paggiya sa katawhan, pag-ilog sa yuta, pagpakigira sa mga namuyo sa yuta, pagpapahawa sa mga namuyo sa yuta, dili nila makaya kung dili mag-uban ang Ginoo. Knowing nga, ang ilang adtuon nga dapit, gipuy-an is mga higante. Nya kay si Lord, di man siya mauban tungod kay ang katawhan na amas pagpakasala. Ningon si Lord, Moses, og mauban ko, mga laglag sila. Ningon si Lord, og di ba dayon nimo sila pasayloon? Ang ningon si Moses, di ba dayon nimo sila kaluyan?
Then, the Lord said, okay Moses, muuban ko ninyo, muuban ko nimo, buhaton ako unsa imong gihangyo. Pero akong kaluyan, ang buot na akong kaluyan, silutan ang buot nga silutan. So, muuban si Lord, daagyo yung mga laglag. Pero praise God, dili sila mahurot. Mas maayo na lang nga di sila mahurot, nga nag-uban si Lord, kaysa sa dili mag-uban si Lord dila, og mahurot, yun hinoon po sila sa ilang kaaway. Nasabtan na to? Nakaroon, padayonon na to. Sa Biblia, mga igsoon, doon ay mga tao nga gahimo lamang sa ilang kaugalingong mga gusto. Unya, nagtuo sila nga ang ilang gihimo nakapahimaya sa Diyos. Pero naangkon nila ang dako kayong kapildihan tungod kay wala man nag-uban kanila ang Ginoo. So sa ato pa, dili ta kasalig sa atong kaalam, sa atong kusog, sa abilidad nga naa nato. Amen? Kamao kay tang mo diskarte tanan nga skill na ani mo sa pagpanarbaho. Pero maigo tag balatian di naman siya magamit. Pero maigo kag buhat sa panghilabot sa kaaway mga igsuon di naman. Kanang nakatigom ka og daghan kaing kwarta. Kana bitang ningon silang nangahoy og taman gisugnod rag kausa. Ngano man, nakatigom og daghan kaing kwarta, nagkasakit. Hurot tanan wa gay bilin. Lisod gyud kayo bastag ang Ginoo dili maoy mag-uban. Mo nang ningon gyud si Moses, di lagi may manglakaw. Kung di ka mauban namo, ayaw migpabiya. Amen? Now, ato ning tan-awon mga igsoon arong mas makasabot gyud ta og ayo nga sa Biblia daghan kaayong gapa sa ato pa na dire buot-buot rag ilaha ba kana mang gapaluma-luma rag ila. Magpaluma-luma no? Nga wala gyud ang Ginoo naghatag og pabor, naghatag og saad, nga ubanan sila sa Dios. Ngano man, tungod kay naa nila ang kapakyasan, naa ang pagpakasala. Ato ning subayon, ato na tas sa Numbers chapter 14. Numbers chapter 14, verse 39 hangtod sa 45. Numbers chapter 14, verses 39 to 45. Ningon ang 39. Gisugilon ni Moses ang maong balita ngadto sa tanang mga Israelita ug nagbasol sila pag-ayo sa ilang gihimo. Unsa man ilang gihimo? Kahinumduman ang chapter 13 and 14 kadto na ni nga time nga nagpadalag 12 ka spy sa Israel dito sa Kanaan. Pagbalik nila ilang gibali ang balita. Ingon sila dili tinuod nga nindot ang yuta nga atong adtuan. Gani di mo tubo dito ang mga tanom. Mga higante pag yun ang nagpuyo dito, di ba? Talaw sila ani. And nisukol sila ni Moses ug ang balita nga dili maayo ang yuta nga gihatag sa Ginoo, maoy ilang gisabwag, maoy ilang gisangyaw sa tibuok sa 12 ka tribo. So mga tao nangaguol og ayo wa baday lubnganan sa Egypt gidala man nimo dinhi Moses aron may mga matay. Ila na untang batoon si Moses. But si Moses nagampos Ginoo, Lord, saon lang nako ning katawan. Si Joshua ug si Caleb ni barog. Ingos Joshua ug si Caleb, no. Kaya nato, nag-uban nato ang Dios. Kanang mga higante nga inyo nakitaan, isnak ra na nato, binignit ra na sila. Pero di nagyud sila maminaw ni Caleb ug ni Joshua kay naminaw sila sa napulo. Usahay ang majority ginapaminaw. Dili gyapasabot nga daghan mong nagkauyon aning butanga kanang butanga insakto. So, ang Ginoo nakigsulti kang Moses, okay. Kadaghan ako ani nilang gisulayan. Pahawa Moses kay silutan ako ni sila. And then Moses ningon, Lord, ayaw. Kung imo na himuon, kuhaan na lang akong pangalan sa listahan. Na, di ba? So, pasayloa sila. And then si Lord ningon, si Lord ningon, okay, himuon ako ang imong gipangayo. Balik mo sa kamingawan. So, dili sila mga matay. Pero ang 40 years, nga magtuyok sila sa kamingawan, mga wala sila, maoy, mupatay nila. Ako ning sigig balik-balik, no? Hopefully, na familiar yun ni nato. So, gisugilon ni Moses ngadto sa mga Israelita ang gisulti sa Ginoo.
Ningon si Moses, balik tas kamingawan. Di na ta kahimo sa pagsulong dito. Kadi na mag-uban ang Diyos. Pero kabalo mo ko sa ilang ibuhat? Tumbasahon. 14:39. Gisugilo ni Moses kining maong balita ngadto sa tanang mga Israelita ug nagbasol sila pag-ayo sa ilang gihimo. Bantayan ang atong pagbasol walay ikatabang. Ug ingnon gani kakaron nga ayaw gyud kay ang imong pagbasol sa umaabot kung magpatuyang kakaron wa nay ikatabang. Amen. Kung sala gyud na ayaw ingnag okay ra na. Verse 40. Og sayo sa buntag namangon sila og nanungas sa kabungturan og miingon sila, ania kami dinhi andam sa pag-adto sa dapit nga gisaad sa Ginoo. Nga gisaad sa Ginoo. Among giila nga nakasala kami. Wow, niisog sila. Humana nagdeklara ang Ginoong ayaw na mog adto, ayaw na mog sulong kay di na ko mag-uban ninyo. Kay grabe ang inyong sala. Puno na og awas na ang inyong gibuhat nga pagsukol diri nako. Unsa lang gibuhat? Tara! Musulong ta, nakasala man ta, pero sa iluon lang tas Ginoo, tara, sulong ta. Humana si Lord nag-ingon, di na ko mauban ninyo. Pero usa pa sila niingong, tara, adto na ta. Uwahi na. Kini bang naipabuhat si Lord? Buhat ta dayon. Kay sa sunod, magpadugay-dugay pa ka. Maunhan pa ka. No? Nya usa pa ka musulong, wa na. Ngayon na si Lord, giingnan ti ka, lakaw. Ikaw na lamang. Adtuan ito. So, in verse 41, apan si Moses moingon, nganong gilapas naman usab ninyo karon ang sugo sa Ginoo. Unsa may sugo sa Ginoo? Balik kamos kamingawan. Ayaw na mog adto, ayaw na mog sukol nila, ayaw na mog pakigubat nila. Kadi na kumuuban ninyo. So, mupay pag-ingon nila, tara, kigubat ta. Sag nakasala ta, magpaubos lang kita, magbadaugon lang kita, uwahin na. So, ningon si Moses nga, dili gayod kamo mulampos, verse 42. Tanawin yung Bible, verse 42. Ayaw kamo pagsulong, kay pildihon gayod kamo sa inyong mga kaaway, kay, dungag basa, dili man kamo ubanan sa Ginoo. Uy, paita kayo nino. Lisod gyud kaayo ni. Mananom ka unya ang imong mga pananom dili ubanan, di panalanginas Ginoo, magnegosyo ka imong negosyo di panalanginas Ginoo, manghayupan ka imong hayupan di panalanginas Ginoo. Imong eskwela ka, ikaw ra di panalanginas Ginoo, trabaho ka di ka panalanginas Ginoo. Na kay mga plano di ka ubanas Ginoo, kinalisudan gyud ni. Kinalisudan. Ngano ganito? Ang kalahian sa mga tawo nga naas gawas og ikaw, mao nga ikaw dunay Dios, sila naay relihiyon. Kasabot? Nga lahi ning taong naay relihiyon kay ang iyang kinabuhi maras gihapon walay kabaguhan, walay pangandoy nga maespirituhanon siya, magasunod kabubuton sa Dios. Kay kanimo nga naay Ginoo kay always gyud kang Lord, tabangi ko ani Ginoo, ikaw ra bahala Lord, asa man ko ani Lord, sige ra kang ingana. So ningon siya, ayo na. Dili kamo mudaog sa inyong kaaway. Pildihon gayud kamo sa inyong kaaway, kay dili mag-uban ninyo ang Dios. Sato pa, ang Ginoo mao ang naghatag og kadaugan. Amen. So, dili pwede nga di gyud ka ubanan sa Ginoo. Di gyud pwede bisag ko sa imong buhaton. Kinahanglan gyud nga naa ang Ginoo sa imong kinabuhi. Pero kabalo mo, bisag giingnan na silang dili mag-uban ang Dios. Tanawa ra gud? Amen? Tanawa ra gud ni? 43. Kay dito sa mga Amerikanon o ang mga Kanaanon, makig-away kaninyo o mga matay kamo sa ilang espada, kay wala naman kamo magsunod sa Ginoo. Busa ang Ginoo, dili mo uban kaninyo. Sige. Pastor, wala nako pastor na wala nako na kakauyon sa ato ang paagi dire. Di na ko mo simba. Di na, palayo na ko. Total, naramang Ginoo, bisag asa mag-ampor ang kusambalay. Karon. Unsa kahay, may tabo, mga igsoon. Bisag usaon gyud nato, basta wala ang Ginoo. Gisulti naman daan dire.
mga matay kamo sa espada, kay wala naman kamo nagsunod sa Ginoo. Amen? Lisod baya kayo nang magsunod kas Ginoo kung di ka sunod sa tawo nga nag-lead sa imuha nga imong makita. Mayroon ka Christian ko, it means followers of Christ ka. How come nga nahimo kang nagsunod ni Kristo, di ka musunod sa imong ginikanan? Libuga kayo na. Ikaw ka nalibog, kaya siguro nimo gihuna-huna, no? Unsaon na ko pagsunod Ginoo, ha? Di ko kasunod ani akong leader. Nga mahikap nako, makita nako. Ginoo pa ko. Ginoo pa ka. Verse 44. Kaning 44 tanawa, namugos gyud sila. Giingnan na sila, di lagi mo daog kay di mo uban yung Ginoo. 44 unsa lang gibuhat. Apan nangahas gayud sila sa pagtunga sa kabungturan, bisan pa kun ang sudlanan sa kasabutan nga gibutangan sa kasabutan, wala kanila og si Moses wala usab mag-uban kanila. Mao ni. Kining sudlanan sa kasabutan, usa ni siya sa kanang symbolic ba? Symbol nga ang presensya sa Ginoo nag-uban nila. Sulong sila nga wala ning sudlanan sa kasabutan. Plus, wala ang ilang leader. Kabalo mo, nindot biya po nang naka-leader. No? Magka-problema mo mga anak, sigurado yun na. Bisag di ka mo tahod sa imong mama, mo ingon gyud kag, Mama. Di ba? Saon man ni ma? Problema sila, kaya wala nag-uban si Moses, labaw sa tanan, pildi sila, kaya wala nag-uban ang Diyos. Kabantay mo, mga tinutaan ni Eliseo ni ingong, magtutudlo, gamaya raman nga atong gipuy-an, tuguti kami, nga moadto kami sa Daplin sa Jordan, mamutol kami kahoy, kaya maghimo, tagdako nga. Eskwelahan. Ningos Eliseo, lakaw mo. Ingon po sila, di may maadtog, di ka mauban. Uban ni me. Sige, ubanan. Nagka-problema sila. While nagputol sa kahoy, ang hinulaman nga sa nahuso ang blade sa wasay, nasalibay dito sa tubig o niunlod. May gani, kaya na ang ilang leader nag-uban nila. You know what? Kining leader, mahibawan na siya nga tinuod nga leader, inignaay crisis. Inignaay crisis. Dagan kay mga tao, wala nagkailhanay, pag abot problema, ang tanan nagkurog, pero naay mo tindog, ay mo kahadlok. Relax, kalma. Kana sila. May mga liso na nga gibutang ni Lord sa ilaha, nga mga leader na sila. Ano sila leadership nga gibutang ni Lord sila? Munang may bawaan nimo ang tinuod nga leader, inignaay crisis. Nindutas among presidente, nindutas among mayor, nindutas among pangulo. Pag abot sa katalagman, pag abot sa pandemya, pag abot sa bagyo, dito may bawaan kung tinuod ba ning leader. Nakuha na to? So wala ni uban si Lord. Si Moses said, wala ni uban nila. Sulong gyapon sila. O say, sunod na ito po, verse 45. Unya, nang lugsong ang mga Amerikanhon o ang mga Kanaanhon, nga nagpuyo sa kabungturan o gipildi nila ang mga Israelita, o gigukod hangtod sa horma. Pildi yun. Usa sa makasusubo nga mahitabo sa itong kinabuhi. Kanang magbuot na lang tas atong kaugalingon. O ang ato ang journey nga atong gusto, mao nalay atong subayon. Dili na ang mo ni gustong subayan nimo. Si Lord, gusto ni Lord nga ari ka magsubay, maghimo ang kag-imo. So, kare may gusto ni Lord, sige anak. Wala nagpasabot nga ang gahom ni Lord, wala na nalipod, wala na nahigugma si Lord nimo, wala nagpasabot anak. Still, si Lord nagcare, nagpakabana nimo. Pero nagpaabot siya mo, balik ra lagi karon, kay ari lagi taagi. Nindot biya nang magbiyahe kang kauban si Lord, kaya wa kay delay, mag-inusara ka, abot sa unahan na pait man di ay, mubalik na lang ko, o mo pa'y pagsugod. Sayang ang panahon. Humanan ningon si Lord, og di lagi ko mauban nimo, pildi ka. Amen? Tanang mga milagro sa Biblia, kung wala ang presensya sa Ginoo, dili to siya matuman. Dili kalakaw si Pedro kung wala ang presensya ni Kristo dito sa tubig. Amen? Tanan nga, si Mesak o si Shadrach o si Abednego, sunog sila, hurot abo sila. Dito sa hudno sa kalayo, kung wala ang presensya sa Diyos, naguban nila. And doon ay tao nga, grabe kagamhanan, grabe kabanggitan. Ang pangalan niya si Saul, hari, pinakaunang hari sa Israel. Sa nag-uban pa niya ang Diyos, grabe kadaugan. Sa diyang gibiyaan na siya sa presensya sa Diyos, pildi kanunay na depress siya.
Ganit, hangtod sa iyang kamatayon, apil pa ang iyang anak na si Jonathan namatay. Muna nga, nindot kayo Ginoo sa mga igsoon nga ang presensya sa Ginoo, naag yun na to, nagauban yun na to. Napailain, akong ipakita ninyo ni. So, sa Book of Acts, ang mga apostoles, giubanan gyud sila sa presensya sa atong Ginoong Hesukristo sa pagpamuhat nila. Mauna nga, grabe gyud sila ka mga madaogon. But sultian ta mo mga igsoon, sa Book of Acts, doon ay mga tao diha nga namuhat, pero dili nila kauban ang presensya sa Dios. Kini sila mga kaliwat ni Esquiva. Atong basahon? Naa sa buhat Acts chapter 19. Acts chapter 19 verses 11 to 20. Mga kaliwat ni Esquiva. Isud kayo ni. Nga mamuhat ka, nga dili nimo kauban ang presensya sa Ginoo. Because nasayod ta sa Book of Acts, bisag unsa kalisod ang mga buluhaton sa mga apostoles, nagmadaogon sila kay giubanan sila sa Dios. Amen? Klaro ba na? Aritas kaliwat ni Esquiva, tanaw na to. Buhat, Acts chapter 19, verses 11 to 20. Ningon ang 11. Nagbuhat ang Dios og talagsaong mga milagro pinaagi kang Pablo. Sa to pa? Kung tao ka nga manglantaw, grabe ka milagroso ni si Pablo. Pero kung Kristohanon ka, mo yung kang, grabe ka milagroso ang Dios pinaagi ni Pablo. Di ba? Amen? Nga naman na. Sunod. Verse 12, bisan ang mga panyo o ang mga tapis nga iyang gigamit, gidala ngadtos mga masakiton, og nangaayo ang ilang mga sakit, og nanggula gikan kanila ang mga daotang espiritu. Grabihan ni no? Nang gisuhid po ni siya ron. Manay mangingunaan mga panyo, pahid-pahid atong itom nga Ginoo. Gisuhid mo po ni sa yawa, kaya yawa, mamuhat mo po na siya aron pagpadayon sa pagpasalaag sa katawan. Nga dili mo simba sa tinuod nga Dios kay adtos mga ginama-gama nga Dios manimba. Now, sa verse 13, ningon na ang verse 13, may pipila ka mga nagsuroy-suroy nga mga Hudyo nga tighingilin sa mga yawa. Misulay usab sila paggamit sa ngalan sa Ginoong Hesukristo kene. Pagkaluuyag yun. Kanang wala ni mo nag-uban ang Ginoo, niya namuhat ka sa buluhatos Ginoo. Pagkaluuyag. O sino ito po? Miingon sila sa ngalan ni Jesus nga giwali ni Pablo, gula diha. Grabe no, gikasabaan nilang yawa. Ang buot gipasabot ani nga sa ngalan ni Jesus nga gisimba ni Pablo, nga gisunod ni Pablo, nga nagbag-o ni Pablo, nga gialabgaran ni Pablo, wala na mo alagari si Pablo ra. Gula mo diha. Amen? Kasi kag tawag sa Ginoo pero wala man day ka nag-alagad niya. Wala man day ka nag-ampo niya. Wala man day ka nagsimba niya. Wala man day ka nagsunod niya. Nya mo tawag ka niya. Kaliwat ni Esquiva ni. Kanang nasa imong tapad, inadi ka kaliwat ni Esquiva. So, ingon sila sa ngalan sa Ginoo ni sa ngalan ni Jesus. Nga Ginoo ni Pablo, dili din nila Ginoo. Sa ngalan ni Jesus, nga gisunod ni Pablo, wa day sila gasunod. Sa ngalan ni Jesus, nga gialagaran ni Pablo, igora sila ni gamit kay sila wa man gaalagad. Naminaw palagi ta? Kay kusog ra bata mo yung Ginoo, tabawin ko. Yung ato mga binuhatan sa mga anak ni Esquiva. Napa mo? Basig mag-ampo niya mo, Lord, sa ngalan ni Kristo nga giwali ni pastor. Nakaron. Verse 14. Gibuhat kini sa 7 ka mga anak nga lalaki ni Esquiva nga usa ka pangulong pare sa mga Hudyo, bisan pa dag anak kag obispo. No? Nangungutana bitan na sila, ngano mo mga pastor na nagminyo man ama mo mga anak. Mga pare wala man, basahan ko ng Biblia. Pangulong high priest si Esquiva, 7 ang anak. No, unsa? Og magminyo mo, okay, pero di mo magminyo, kinaokihan.
Wala na ingon. Og magwalali ka, og mangulo ka simbahan. Ayaw pagminyo. Ayaw pagminyo. Magsabak-sabak og babaya atong bar. Na-assign man ko. Na-assign man ko ron sa Negros. Adto ko sa Cebu, kay way nakailan ako. Adto magsabak-sabak. Karon kay ang iyang gisabak, ang niundang estudyante mo dahil silang eskwelahan. Niingog, uy, ikaw mo din eh. Ay, saba. Saon mo na tawon, oy? Wa ko nang hingilin o kinsa, ha? Karon, verse 15, apan ang yawa, tanawa, miingon. Ang yawa, miingon kanila, nakaila ako kang Hesus, o kang Pablo, apan kinsa man kamo. Perting ulawan eh. Nakaila ko ni Pablo. Nakailasab ko ni Jesus. Pero kamo, kinsa man mo? Kasi sunod nga nito po, verse 16, ang tamo nga giyawaan, mihasmag kanila sa labihang kapintas o gibuntog silang tanan, nanagan sila gikan sa iyang balay, nga pulos sa maran o naghubo na. Di lagi ka mo daog o di mag-uban ang Ginoo. Igora ka mo in Jesus' name. Igora ka mo gamit bersikulo. Nya wala nag-uban si Lord nimo tungod kay ikaw na nagpadagan sa imong kinabuhi, ikaw na driver sa imong kinabuhi. Amen? Itong drama sa mga Korean. Sakay og bus. Usara ang pasahero sa bus. Ikaw. Nya pulihan ang driver nga si Jesus, pulihan na nimo. Nya na ni para ditong kwartahan, pasakay. Dito ka likod, Jesus. Ni para na putong chicks, pasakay, Jesus, sibog dito. Ni para na putong mga barkada, mga bisyoso, sakay mo, Jesus, adto kas tumoy. Pagpara, daghang namaraan si Jesus, gipanaog na. Pag-abot sa unahan, disgrasya na. Munang ang awit miingon, Jesus takes the wheel. Save it from my hand. Diba mo na kanta? Save it from my hand. Diba? I can't do it on my own. Diba? Mo na kwan sa lyrics sa kanta ni Mirasol. Di magsilbi. So duha na ni. Mga Israelita manulong, wala ubanis Ginoo. Mga kaliwat ni iskibahan lang, nagpalayas og Ginoo, wala ubanis Ginoo. Unsa may nangahitabo? Pilde. Makaulaw ba yan eh? Nanaga na naghubo. Nga naman, wala naguban ang Diyos. Munang ayaw na intawon mo og kaguol kung balik-balikon mo giingon ni pastor, basaha ang Biblia, panganduya ang Ginoo, ampo kanunay, pag kinabuhi diha, likay ang sala. Nga naman. Doon na tayo atubangon nga mga problema sa kinabuhi, di lagi ka mo daog kon mag-uban si Lord nimo. Unsa man po'y rason nga di mo uban si Lord? Kay ang atong mga buhat dili paingon sa direksyon nga gustos Ginoo sa atong kinabuhi. Naminaw pa ta? Kining mga anak ni Skiba nagatubang sila ginimunyuhan. Ikaw pod mga tubang tagbalatian, mga tubang tagproblema, mga tubang tas angaton kayong bukiron, kayong baludon, kayong kaugmaon. Kung wala ang Ginoo, di maguban na itong Ginoo, wala na tayo kalahian sa uban. Nakuha na to. Mubitang sa kada adlaw nagbasa kas pulong sa Ginoo. Because ang imong mga nabasa mo na mga pulong nga imong balunon, nag-uban na sa imuha, gipamalandungan nimo, giingon to, nabasa na ako kaganina. Pero kay usahay mga igsuon, magpatuyang lang mangyud ta. Sa to pa, bisan sa mga giras kinabuhi, nang inahanglan ta Ginoo. Pagpangatubang nato sa nagkadainlaing matang sa mga pagsulay problema, nang inahanglan tang ubanan sa Ginoo. Now, sultian ko kamo mga igsuon, dunay saad ang atong Ginoo. Baliko nato ganina sa Mateo 28, versikulo 20, kanang last nga line diha. Ningon siya, og hinumdumi, ako mag-uban kaninyo,
hangtod sa katapusan sa kalibutan. But hinumdumi ang unsay sugo ni Lord. Paminaw ha? Paminaw. Kay kita ra ba manggamit ra tag saad. Pero wala na to gisubay ang context. Moingon nga itag context unsay kinatibuk ang gihisgutan nganong gihatag ni nga saad. Asa gisumpay ni nga saad. Amen. Niingon si Lord, sige kini maoy inyong buhaton. Panglakaw mo, iwali ang mayong balita, himoa silang akong tinunan, bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Di ba? Og timan ikini, mag-uban ako kaninyo. Tuara. So ang sugo ni Lord, ang saad ni Lord, tuan niya gi-attach sa iyahang mga sugo. Kani gisugo ni Lord nimo. So, ang iyang gisugo nimo giuban ng saad, gabuhat kas imuha, unya iyang imong gamiton iyang saad. Mura kag estudyante. Mura kag estudyante nga gaampo nga Lord, dili unta ko masakpan ani nga akong pamungudigo Ginoo. Aron makapasar ko Lord, tabangi ko Lord nga di ko masakpan. Unya mangutana pa jud ka, manong naingon ani man Lord, nganong gipasagdan man ko nimo? Di man pud mao nang imong gibuhat anak, dautan man na, imuhar ng kaugalingon. Nya ubanan ti kaw ana aron mo success ka ana. Nga di ara mag akong gisugo nimo, nga maoy akong gisaaran ka ani, nga ubanan ti kaw ani. Nya gamito nimo, Lord, di ba nagingon ka Lord sa 28 bersikulo 20 nga mag-uban ka antos katapusan tabangin taon ko ani. Yung sulod kaon sa makadiha, andi ara man diri nga akong giingong ubanan ka nako are. Nakasabot na ta? Nakuha na to? Now, sa tanang bulaton natos kinabuhi. Kanang imong ka-bright sa imong ka-bright kaunsa pa diha, grabe nakaka skillful kayo ka? Og di ka ubanas Ginoo murag. Siguro di mahuman atong buluhaton. Need man gyud tang ubanan tas Ginoo. Now, sa atong pagpadayon mga igsoon, si Apostol Pablo kanang niagi gyud pod siya og grabing kalisod sa iyang pagministry ilabi na dinhi dapit sa Corinto. Kay dinhi sa Corinto mga igsoon, ang mga tao, lisod kayo. Lisod yun kaayo nga kaning patuuhon, pasundon. That is why, ningon na gani si Pablo nga, nako, humana iyahang buluhaton. I mean, nabuhat na nako ang ako ang, di nako paninglon. Pwedeng mo ingon na siya siyang pangunaon na, no? Pero tanaw na to mga igsuon. Kanang pagsugod ni mos bulaton daghang mo atake. Kung naminaw mo sa testimony nga gibasa ni Pastor Lalaine, pagsugod sa ministry sa mansasa, ang mga tao naa sa ilalom sa mahogani naminaw sa wali, ni ulan. Usa sa young people nagkuha og payong na payungan ang gawali. Ngano man, ang gawali na man diri sa di walay mahugani. Kay ang naminaw adto ibutang atong nay mahuganihan aron nga landong. Ngana ang pagsugod. Kay sama kang Kristo sa dihang naa pa siya sa bakan ni Maria, si Jose, nanuktok sila walay midawat. Sa kadaghas mga garahe, mga luag kayo, mga basketbulan, mga covered court, wa agyoy mo dawat basta paras Ginoo. Sang katutak pang permit. Igo ra man kang muwali. Wag permit sa barangay, request pag PNP nga magbantay. Daghan nagpalakanon. So, adto ra, payungan ang si Pastor Lalaine, init kayo, payungan, nagwali siya nya. Ulan pod payungan. Sa pagsugod sa buluhaton, lisod. Unya, ang mga tao pagyod kay dili na mo kanang mo sumpak sila, mo against sila. Ilabi na ron. Maglisod na ka og ingos tawo dali paminaw mo nganuman. Gipanghiluan naman daan. Gipanghiluan naman daan sa mga CFD nga ayaw mo paminaw, ayaw mo kuan.
Padayon na mo diya hubog-hubog, padayon na mo na yung mga bisyo. Ayaw lang magpaminaw ng mga nanagwali. Diba? Mas lisod ron. Pero kabalo mo, diri ra pos buhol ga iningon. Kabantay mo? Wa kay nabalita nga laing probinsyang gaingon ana, diri ras buhol ng mga murag mao ba? Mga murag mao. Nakaron. So, siyempre bisan sa pagpangwalis pulong sa Ginoo, nay panahong ma-discourage ka. Pero unsa may makapadasig kanimo, kanang naa kay tingog gikas Ginoo nga moingon, ay kadlo kay giubanan kanako. Basahon na to. Buhat kapitulo 18 bersikulo 9 hangtod sa 11. Acts chapter 18 verses 9 to 11. Ingon diha, verse 9. Usa ka gabi pinaagis pananawon ang Ginoo miingon kang Pablo, ayaw kadlok padayon sa pagwali kay nag-uban ako, kay ako nag-uban kanimo. Pagkanindutan, no? Kaning magwalali kas pulong sa Ginoo. Wala lang yun kay promise nga madawat, maluya ka oy. Samot nagsigi kagwali mo nas ginhawa nimo ampo tuon Lord unsa naman pud gikinahanglan sa imong katawhan. Unya pagwali na nimo makita nimo ba nga wala na ikinabuhi, dili walay paki. Nya pinakanta-kanta pag imong sit imo kong gipalingi. Nang buto ng ugat og winali ni pastor og syagit og wali, di man gani magtagad. Kana na noong sit mo ilingiyon. Di ba ta maulaw ana? Mayong gabi Kamo diha. So ingon siya ayaw kadlok. Napailain. Walay makapasipala kanimo kay daghan sa mga taga dinhi ang nagtuo kanako. Busa nagpabilin si Pablo dito sulod sa usa ka tuig ug tunga gitudluan niya ang mga tawo sa mga pulong sa Dios. Paminaw ha. Kung imong tan-awon na asa na siya? Kung imong tan-awon ang chapter 18, basahon nimo gikan sa 1 abot verse 8, ang gisgutan ana ang Korinto. Sa unang pagwali ni Pablo di gyud sila modawat. Gani ila pang gusto si Pablo nga hawa dinhi, ayaw samok-samok dinhi. Sa pag-abot ba nako dinhi sa Lourdes, niingon ba mo, pastor atos balay. Pastor atos balay. Adto dito wala minaw. Wala, basta pulong sa Ginoo ay mo dawat sa sinugdan, pareha ni Pablo. Pero for the sake nato ha, for the sake sa napamantay time no. Aron masabtan ka na to, for the sake nga masabtan na to kayo. Basahon na to, ning 1 to 8. Acts chapter 18 verses 1 to 8. Human niini mibiya si Pablo sa Atenas og miadto sa Corinto. Dito, gikatagbo niya si Aquila usa ka Hudiyo nga natawo sa punto nga bag-o pa lang nga miabot gikan sa Italia kauban sa iyang asawa nga si Priscilla tungod sa mando ni Emperador Claudio nga papahawaon sa Roma ang tanang mga Hudiyo. Miduaw kanila si Pablo og tungod kay managsama man ang ilang pangita nga mao ang pagpamuhat og mga tolda, miipon siya pagpuyo kanila aron mag-uban sila sa ilang mga buhat. Muna nahimong panday, nahimong mga tighimo og tolda ni si Pablo pod. Verse 4. Matag adlaw ipapahulay, nakiglantugi siya sulod sa sinagoga aron pagkabig sa mga Hudyo o sa mga Grigo. Sa pag-abot ni Silas o ni Timoteo gikan sa Macedonia, gigamit ni Pablo ang tanan niyang panahon alang sa pagwali sa maayong balita. Amen? In other words, nahimo siyang tighimo og tent, pero pag-abot na ni Timoteo o ni Silas, ganan na siya katabang, tanang panahon, full-time na siya, wala na siya sideline. Hunat na gid siya sa trabahoon sa Ginoo. Pagwalis mayong balita. Gipamatud-an niya ngadto sa mga Hudiyo nga si Jesus mao ang Misayas. Verse 6. Sa dihang misupak sila og nagbiay-biay kaniya, iyang giyabyab ang abog sa iyang biste og mingon, kung dili kamo maluwas, inyo kanang sayop, wala ako'y labot, sukad karon moadto ako sa mga dili Hudyo. Busa mibiya siya dito og mipuyo sa balay sa usa ka dili Hudyo nga ginganlag
ginganlag tetyo. Justo nga nagtuo sa Dios ang iyang balay kasikbit sa sinagoga. Si Crispo nga pangulo sa sinagoga mituo sa Ginoo lakip ang iyang tibuok balay. Daghan usab sa mga taga Corinto ang nakadungog sa maayong balita og mituo og gibunyagan. Tanawa ha, si Apostol Pablo nang giyab-yab na niya. Iyang abog, ang mabasa nimo na, di sila mo dawat. Itaktak ang abog. Bot gipasabot nga bisan abog wa ko'y madala sa inyo ha, di na ko paninglo ninyo. Amen? Gibuhat na ni Pablo, pero unsay giingon ni Lord? Ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok padayon sa pagpangwali kay nag-uban ko kanimo. Kung wala lang untay saad ang Ginoo, kami sa pagpanangyaw namo unsa may among kaatubang, lutos, butang-butang, patyunon me. Kung wala lang ang saad sa Ginoo nga mag-ingon, ay kahadlok kay nag-uban. Sutoy. Ang lupad. Kabalo mo igsoon di gyud mi mag-uol butang-butangan mi lutoson nga na. Kabalo mo kinsay kagulan na mo. Kanang mga sakop magpabadlong. Mugi na grabe kayo na oy. Musigo guna-una ba nga naunsa nang pa ni Lord mo jud ni nakaingon sikog kaguol aning kadi man ka mag-uol og ganang butang-butangan ka magkuan ang nasa gawas nimo mlutos di ka magulan na. Pero imong sakop magpabadlong, grabe mura kag hasol bang sige na kaguna-huna magbasig di ko effective ani ba? Masig lahi may gikinahanglan aning magwalali siguro mauli naman tingali ko ani. Kung di lang gyud mo ingon ang Ginoo, kung wala lang gyud pulong nga ayaw kahadlok padayon kay nag-uban ko nimo, na. Saitig pabilin. Bisag ka mo. Di na mo pabilin. Naapa ba ta diha? Pero ang pulong sa Dios nag-ingon, ayaw kahadlok padayon sa pagwali kay ako mag-uban kanimo. Hadlok buya kayong iwali. No? Basahan ang mga comment. Mayingon din na sila, amen pastor. Nindot ni kay wali lipod-lipod. Ngano di ay? Sa uban unsa di ay? Posible. Nakasagaran, dili i-mention ay, dili isulti ng sala. Ay gura mangingong. Hoy, biya na ta sa atong mga sala. Buhat na ta sa kabubuton sa Ginoo. Dili i-mention ning sala kay makadungog ni si Kuan moro man ni kinadak-ag donasyon basig mohawa na nagmabackslide. Wa ko'y labot og manglayas tanan. Kay para asa po nang magkuyog tao niya, di ta magkuyog hangtod langit. Kay wa day kanidawat ni Kristo. Naa pa mo diha? Nabahala na lang yun. Kung nasakitan mo, nasasakitan mo po ko. Nga naman, nasakitan ka sa pulong sa Ginoo, nasakitan po ko si mong kinaiya. Pareho rin ta na nasakitan. Ano pa mo? Amen? Kaya lamira ba kayo ng pastor? Pastor, bless ko pastor. Pero taas gawas, kano si pastor, na, mga taga-church. Wala na sila, ay, sige, paabot na, malabot man tayo ng taga-church, nga mga ano sila. Hello? Huwag na may problema nung apilon po ninyo. Amen. Niyag matubang, pastor, luoy kayo ba? Pastor. Nagay pastor. Yan na ko, ay, makuha na sila diya, mga na sila. At turupas dili, mga magtotoo, magsangsaw-sangya mo, palibot na yung palibot. Nga kana sila. Manumbong man po dire. So, gilon mo na sila, pastor, si kuha na ito panugilon, pastor, tanawar ako na Ngayon abot rin, pastor. Tor. Oy, naminaw pa mo? Mga anak ni Iskiba ba? Ay, magpusaga diha. Kinahanglan kita ubanas Ginoo, ningon Ginoo. No, mag-uban ako. Na ako nag-uban nimo ay kadlok. Padayon sa pagwali. So magpadayon ko gwali. Unya hadlokon pag yuta. Kabalo mo? Dili isulti sa akong atubangan. Adto mo sulti sa uban. Kani kay mo sumbong ni pastor. Kabalo ka, hapit, mobalhin na Ginmig Church. Ano po mong gadugay? Lakaw na ba? Itong purok. Lain ka ayo, no? Mag-iunsa mo na ikan ako.
Ay, inyong gipan, ga-overthink, ramang ka. Kabantay mong nakinabuhat na sala, no? Nakabuhat kang sala, no? Nya tanaw-tanaw ka, kani sila, iladyo kong gistoryahan, ana. Di ba? Bisag wala sila ka-istorya nimo, kaya ang ilang istoryahan ang ilang mga problema. Kani sukuan, klaro kayong gidaot ko anak niya. Panugilo na dito. Mubalhin na gini. Malakaw na. Sakay na. Amen? Pero kabalo ka nga nung niagi hapon ka? Niagi hapon mi? Kay ang presensya sa Dios nag-uban nato. Maghunat tag-away ron, ugma, kita'y pinakasuod. Kabantay mo? Ako wa pa. Noon sa mo. Pudayon laguta. Unsa man dayo ka ng church nga problema? Walay-wali sa church. Dayi grata, human offering, pauli. Kaya kung na magwali na ang ganyan problema. Napa mo? Ako ninyo, undangon na nato na. Kanang nakay problema niya, musumbong-sumbong kas mga tao sa palibot. Manugilon mo na sila. Amen? Gatuo mo, dili na sila manugilon, diha kay di na mga Kristohanon. O siguro nagtahod pa na sila sa Ginoo kaysa nato. Munang musumbong sila, pastor. Si kuan ba? Gipanabi lagi ka, pastor? Nga, dugay kuno kayo ka? Di ta maulaw. Ulaw po gamay. Mauwaw ta, oy. Pastor, kuan ba? Musumbong ba yan sila? Nga naman, silingan god. Silinganan, magigugma ay mga love your neighbor. So, ingon giingnan gidasig si Pablo padayon. Mo na nga usa ka tuig siya og tunga. Tinud-on nigwale be. Nya mas niisog siyang magwalali siya sa Korinto kay giingnan siya sa Ginoo. Ayaw kadlok nag-uban ko nimo tan-awa ra. Amen. Ngano gani among pastor nagkaisog kay nagkalala po ning pagbadlong. Napa mo diha? Ang Ginoo mga igsuon basta mag-uban ginato naagyod tay mga kadaugan. Now, sultian ka nako sa atong pagpadayon mga igsuon. Ang Ginoo tanan nga ihang mga pasalig iyang gihatag sa atoa aron nga lig-on ta og magpadayon ta. Katapusan ako ning pagtuon. Katapusan nga mga hisgutan nato. Bisan pag-unsang kahimtangan nimo sa kinabuhi kung mag-uban nimo si Lord. Bisan pag-unsang himuon sa tao basta nag-uban nimo si Lord. Makita gihapon nila nga ikaw iangat sa Ginoo kay nag-uban man si Lord nimo. Now, ang example ana si Joseph. Number 1, sa diha nga si Joseph, huna-huna na nga patyon sa mga igsoon, gilabay sa tabay, gibaligya sa Ismaelite, gibaligya sa Ehipto. Gipaginansya ano? Pag-abot sa Ehipto, ang nakapalit niya, opisyal ni Parao nga mao si Potiphar. Atong basahon, gamay lang kaayo. Chapter 39 sa Genesis. Chapter 39 sa Genesis 1 to 6. Chapter 39 sa Genesis verses 1 to 6. Gidala si Jose sa mga Ismaelita ngadto sa Ehipto o gipalit siya ni Potiphar. Kaduha siyang nabaligya, no? Napa mo? Third hand na siya. Kaya ang una, dito man ni siya ni iyang mga igsuon. Nya gibaligya ngadto sa mga Ismaelita. Sa mga Ismaelita, yes. O nya ang mga Ismaelita gidala siya ngadto sa Egypt o gibaligya pod siya dito. Ang nakapalit niya si Potiphar nga opisyal ni Parao. So, gidala si Jose sa mga Israelita ngadto sa Ehipto o gipalit siya ni Potiphar. Usa ka opisyal ni Paraon o kapitan sa mga gwardiya sa palasyo, no? Presidential security, siya mo general ani, no? Verse 2. Apan, okay, kitang tanan basa verse 2. Apan ang Ginoo nag-uban kang Jose og nagmauswagon siya. Kapuya nang magsigi kag paningkamot ampo nga mauswag ka unya wa nag-uban si Lord nimo ngano man. Di lagi katupong imong paningkamot para mauswag ka sa pag-uswag nga si Lord nag-uban nimo. Di katupong na. Ang uban bitang di na manimba kay manarbaho. Di na lang mo apil og mga bulatos Ginoo bisag bakante kay kapoy gikas trabaho. Sultian ka nako mga igsoon. Sa pag-usawan natong paningkamot kulang og mas makulangan pa kita. Sulaye nga si Lord mag-uban. Amen.
Kini sila, dire mga tawa raman asam to Rachel. Shell. Na Rachel to? Nas mami, mga tawa na sila. Dili ko mo istorya sa akong baba o dili conviction ni Lord sa akong kasing-kasing. Katawa sila. Because last time, ningon ko, wow, Lord, nga ano man naka-feel ko ani. Ako siyang giingnan. Wala, yung ko nahibalog nga ano. Pero ambot lang, basta kay, naay 6 digits nga moabot nga financial. Wala lang ko kabalo og asa ni. Og ngano ni. Kay wa man po ko ka-expect og kinsa. Wa man po ko gawna-unak na mga gagmay mata. Kay gagmay ganing mata. Hello? Ngising-isa na ako asawa. Amen. Pero yaga nga pagka-amin tingali to. Karon ni abot mong gyud. This time, I said, Lord, this year, bahala na lang hinay-hinay. Basta matagsimana, matagbulan na ay gatulin. Nahinayan. Inig-abot diha sa kwan. Ani kani sa gasolina, kani sa kwan. Nya kini palit na ko nig duha ka sako. Sunod na po si Mana, palit ni og kabilya. Hinay-hinay ra. But ningon ko, year 2024, Lord, among kalsada, siminto, ay dito sa likod, nagtrabaho namin. Katawa, kaya po sila. Pero tanawa lang. Amen? Kamu ba mo tanaw rin tinuora mo? Tanaw ba niya, Pastor? Snack, ato na silang pa-snack kondes likod. Di amang midre, katrabaho mami, maagi po mo, la snack mo kapil. Di, oy, mas hindi mo hatag silang snack. May na lang po, no? Siyempre, kita man tanan mga gino. Barangay road man. O niya, maagi rin, nga na niya, pag trabaho, tor, nga na ra. Bahala si Lord mag-provide, amen? This year. Bahala na si Lord o kung saan to na. Basta kay si Lord mamuhat lagi anak. Napa mo? Naalagi na. Basta si Lord mamuhat. So pag abot na sa Egypt, gibaligya siya dito ni Potiphar. Niingon ang verse 2 sa chapter 39, apan ang Ginoo nag-uban kang Jose ug nagmauswagon siya. Ilisi guning ngalan ni Jose si mong ngalan? Amen? Unya, ayog ing nagmauswagon, ing na, magmauswagon. Dungan ta, ilisa na to sa tungalan? Ang verse 2, amen? Dungan tagbasa, apan ang Ginoo nag-uban kang Jonas, og magmauswagon siya. Pagkanindutan nino. Magmauswagon. Di kayo pangumuston. Maras lagi gihapon, pastor. Ay, kapo yan kinabuhi lagi. Ahay. Di man mo basag Biblia. Basa na lang kay giingos pastor. Tuho ang gisultis Biblia. Wala na si Joseph ang naakaron si JJ. Si Raymart. Amen. Ikaw na gisultian ni Lord. Na kung mag-uban si Lord nimo, mag-uswag ka. Og di mag-uban si Lord nimo, masina ka. Wala ni uswag siya. Mura kag si kisa tong martial artist nga kontra ni Majimbo? Aw si Master Poge. Nga makakita nga ni uswag ang iyang silingan. O hindi. Nga nara? O hindi ko na. So, Korean bitaw nga concepts. Dito sa Korea, pag nakahimog nindot nga balay ang silingan, maglaba din ang ulo, ma-depress sila. Dili na ron ang mga Kristohanon. Pero hindi Christian, dito sa Korea, malabad yung ulo og nabag-og pintal ang balay. Naminaw pa mo? So, apan ang Ginoo nag-uban kang Josue ug nagmauswagon siya. Didto siya magpuyo sa balay sa iyang agalon nga Ehiptohanon. Verse 3, nakita ni Potiphar nga nag-uban kang Jose ang Ginoo tungod kay nagmalampuson gayud si Jose sa tanan niyang gibuhat.
Kamo na narbahos mga panimalays di magtotoo. Makabalo ba sila nga naamoy Ginoo? Nga ang Tide nga powder inyo mangkuhaan? Oy, ayo. Oy, wala si sir. Daghana mang ballpen ning basos lamisa ni sir. Panguhaan? Wa ka kabalo nga. Gibantayan na. Walay lain kung naadiha ikaw ragod. Kaysa ang imong agalon mingon, gabihan no? Unsa day inyong relihiyon? Ngano man? Di manghilabot, di manguha. Matingala na sila, huy, kabalo ka day, sawa pa ka naabot dire, ang among powder nga Tide, o sa kakarton, maabot pa yung taon na, unom ka si mana. Karon, duha na lang ka si mana, day. Praise God yun, Christian yun ka, day. Pagbantay mo, oy. Amen. Ang akong papa sa una, katrabaho sa planta, hilak-hilak pa nga nung gitangtang ko, daghan kay kong mga anak. Sig pandalag krodo, inag-uli. Amen. Nya mangdala atong mga galon nga sulunan og tubig i-refill, daduguli. Ano na pa? Naidaghan ani dito. Nananghid lagi ka. Naidaghan dito. Si Potiphar nga wala kaila og Dios, nakaila og Dios tungod ni Josue. Kay ang tanan buhaton ni Josue nilampos kay naay Dios nga naguban ni Josue. Amen. Alag 1K ray ibayad. Basta kay naay Dios naguban naglampos. Amen. Paita ba 1K ray hatag. So nakita ni Potiphar kay nag-uban si Josue, so nagmalampuson si Josue. Nagmauswagon sa tanan niyang gibuhat ni uswag siya. Amen? So di ko motuo nga wa ting ani ra ta kanunay. Maglisod ra tahang to jang to, lisod gid Lord. Lord, patay na mi Lord. Na ay pag-uswag basta mag-uban nato si Lord. Kana kung kita nakig-uban pod sa Ginoo. Di lagi kaubanan ni Lord kung tuwa kas direksyon nga imuha o dili sa direksyon nga iya sa Diyos. Unsa, kuyugan ka ni Lord, ihatod sa impyerno? Dili. Tawgon ka niya anak, diri, tanak, ayo, diri, nak. Kayo mga ninyo, diha, Jesus, lagi net. Dali, diri. Amen? Now, so, naani mo ang Ginoo Joseph. Tanan akong kabtangan, katigayunan, mga bank account nako, Joseph, tanan, panimalay nako, mga hayupan, mga ari-arian. Ikaw na dumala, Joseph. Joseph, mulakaw sa ko kay patawag ko sa ari. Dito ag asawa ni Potiphar nakagayon. Kaningon ng Bible, si Joseph gwapo kaayo. Yun sang Bible, si Joseph gwapo kayo, maigo kita kanuna yan. Biyan sa tano. Natuo mo kamare, maigo na magwali ko. Igo po ko, gitintal siya ni asawa ni Potiphar. But wala agad siya nagpadala, midagan siya tungod kay naglagot na kay wa man gyud nagpatintal. Ni Syagit ang asawang Potiphar. Kining Hebrohanon nga gidalas yung agalon diri, buot ko niyang among-amongan. So gidakop na Joseph gibunog og gipapriso. Wa gitaw sala si Joseph. So kung ikaw pas Joseph, moreklamo na ka, Ginoo ko nag-uban nunta ka na ko nga nung nainganim ako. Gibutang-butangan ko, gibunog, gipriso. But sultian ka na ko sa diyang didto na siya prisuhan. Kay gipapriso na siya. Mao gyapon, chapter 39, verse 19. Misinta ang kasuko sa agalon ni Jose. Ni Jose, sa pagkabati niya ni ini. Itong gisuginlan nga, ripon unta ko no. Gamagamaan ba? Verse 20. Gipadakop niya si Jose o gipabilanggo tipon sa mga binilanggo sa hari. Verse 21, dungan tagbasa. Apan nag-uban kang Jose ang Ginoo o gikaluy-an niya si Jose. Mao nga gitagad siya pag-ayo sa gwardya sa bilangguan. Bisag unsa day atong kahimtang basta nag-uban ng Ginoo? Bisag daog-daogon ba day ka basta nag-uban ng Ginoo kaysa ikaw nang daog-daog wa kay Ginoo? Og tungod kay si Potiphar nakakita nga si Jose nag-uswag kanay Ginoo, gisaligan ni Potiphar sa tanan nga na niya. Og si Joseph sa didto na prisuhan nakakita ang
nakakita ang mga jail guard, ang mga nagbantay sa prisuhan, nga si Joseph na ay Ginoo. Basahon na to, verse 22. Gitugyan sa gwardya kang Josue ang katungod sa pagdumala sa tanang gimbuhaton sulod sa bilangguan og wala nay kinahanglan nga mabalaka pa siya sa bisan unsa nga iyang gipiyal kang Jose kay nag-uban man kang Jose ang Ginoo og naghatag og kalampusan sa tanan niyang gibuhat. Nangandoy man day kag kalampusan. Asa may imong pangandoyon, kalapusan or mas labaw ni mong pangandoyong ubanan ka sa Ginoo? Mo bitaw nang niingon ang Mateo 33, 6:33 day. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added. Unaha lang kanunay. Panganduya labaw sa tanan nimong gipangandoy. Ngano man ang kadaugan kung naa kay gubat sa kinabuhi. Ang kalampusan kung doon na kay gipangandoy sa kinabuhi. Ang pag-angat, kung nangandoy ka niinis kinabuhi, nagaabot sa imong kinabuhi kung ang Ginoo mag-uban nimo. Pangandoyang mag-uban ng Ginoo. Amen? Lord, July 29. Gikan karon hangtod July 29, Ginoo. Singi si milyon. July 29 ha? Pag-andam na mugtag sa karigalo. Ngisi-ngisi baya mo. Unya og dili regalo, any amount. July 29 ilang kasal adire iheld. Akong ayaw timan itong namakpak og nagwaw kay gwa toy regalo di ito manghatag. Singlo na to sila ha. Isa man diri mo angkon pastor ako ang decoration. Oy, mga young professional, ayaw mo kay inyo ana pud unyang panahon. Tabangay ta ani. Anay, usa ka gatos ka young professional no? Nya mo hatag na sila tag 1,000. 100,000. Example halimbawa pananglitan na nako ah. Pero tinuod ni kung ato nang himuon walay mabugatan sa panahon ikaw na pud unyay magminyo, tanan mo grabe ninduta no. Sa mga papa, mahangyo niya ko ninyo ha? Mang-ihaw ta, magluto ta? Sa mga batanon, pag-decorate mo, ane? Masugot mo mo? Wa na'y naningog, tanawa, ragod. Timan 8 milyon, wa'y naningog. Ha? Pag wa mo yung appeals invitation, ay mong panganhe. Tinuod na, oy mo na, dili na siya ingog, gahinakog. Mo na'y formal. Mo na'y tinuod nga, selebrasyon. No? Inviteon ka, magdala po ka sa multicab. Unya, napulo ra katawo ang gi-invite. Nagdalag, tag sa multicab, tag 20 ang sulod. 200 katawo na. Naunsa naman na. So, wala ko ka-komedya bitaw mga igsoon ha. Bantay lang ganyan. Karon, tungod kay nakita na to, nasusi na to, unsa ning mga kapildihan nga nanghitabo mga igsuon. Sa diha nga naghimo sila mga buhat, mga desisyon, mga tanan gipanghimo nila sa kinabuhi nga wala nag-uban ng Dios. Silang tanan nakaangkon sa dako kayong kapildihan. Mauna nga dinhi sa atong kinabuhi kung estudyante ka uban ni gyud ko Lord aning akong pag-eskwela. Kay human nako aning teacher nako nga kurso magdoktor gyud ko Lord. Di po na mao. Unsa ba ang gusto ipabot ni Lord sa imo? Ingna siya uban niko. Uban ni gyud ko. Amen? Padong eskwelahan uban ni ko Lord, padong trabaho uban ni ko Lord nganuman. Daghan kayo sa mga kadisgrasyahan karon nang dispiras ra sila. Nang dispiras. Boom. Nakatagay, dagdong gabay. Hoy, para saan na pista? Para sa Ginoo. Nagdunggabay lagi mo. Ngahubog mong me. Ngano nangahubog ba mo? Ingon mas Jesus. Sangin na ng Ginoo. Kaya naghimo ko nagbino sa tinadyaw nga bino. No, inyong pagpakasala, ayaw yung apila-apila ang Ginoo. Kaya na kadaot, dangop mo sa Ginoo nga kamo may gahimo sa kadaot. Nakuha na to? Kinahanglang uban, di na ka manistil pang mayog, maghaplas gyugog ayo niya kung nawong arong makitaan ko niya. Ayaw. Ing naralod, uban ni ko Lord.
Ang gihatag si Lord nimo labaw sa tanang labaw. Kay mao man jud na ang gi-prepare ni Lord para sa imuha. Amen. Asa may imong pilion? Magbuot kas imong kaugalingon nga ikaw ray magbuot-buot, magpili ka nga siya na lagi mamugos kas Ginoo unya inig ka buntag bubuan kag kape? Or ang Ginoo mo imong papilion unya inig ka buntag timplahan kag kape. Nindutan no. Nya di ka mo inog kape. Labaw sa tanan part 2. Panganduya nga mag-uban nimo ang presensya sa Ginoo. Magampo ta. Salamat kayo Lord sa mga pulo nga among nadunggan ning takna sa kagabion. Walay lain nga pinakanindot nga mahitabo sa among kinabuhi. Kundili mao nga sa tanan namong buhaton, lakaw, desisyon, buhaton namo, himuon namo. Nag-uban ka namo Ginoo. Sa pag-eskwela Lord, ang imong presensya magauban. Sa mga trabaho, mag-uban ka. Mga pagpananom, mga panghayupan, mag-uban ang imong presensya. Bisan sa mga negosyo. Sa nagkalain-laing mga skill, ng imong gihatag kanamo. Mga abilidad. Kining tanan, way hinungdan. Kundili, minimo ubanan Ginoo. Kaming mga ginikanan, ubani kami sa among pagmatuto sa among mga anak. Ang among mga anak, ubani sila. Nga sila maghimog mga desisyon. Dili manggamit sa imong mga saad kung wala magsubay sa unsay imong gisugo. Tungod kay nagsugo ka. Ug ang maong sugo, gisumpayan nimog saad. Mahimong walay kapuslanan ng imong mga saad Ginoo sa among kinabuhi. Kundili mao ang among pagkinabuhi nga uyon sa imong kabubuton. Ilabi na karon nga imuha nami imong minggiluwas. Wala mi na tampo bisan gamay. Imo kaming giluwas. Gihatagan mi nimo kadaugan. Ubani ang kada pamilya, ubani ni nga church. Ubani ang among mga minahal nga nagtrabaho sa layong dapit. Ubani ang among mga kabanayan Ginoo. Panalipdi kami kanunay sa imong presensya. Ubani ang tanan namong mga buhat Ginoo sa maabot pang mga adlaw. Thank you Lord that these years kani nga year nag-abot daghan kay kag ipabuhat namo. Ug amo ning buhaton ug ang imo usab nga mga saad. Mga tuman sa mga kinabuhi. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus' mighty name, amen. Manindog ta mga igsoon. Manindog tang